Gihulagway ni Hesus unsay mahitabo inig katapos sa kalibutan niya. Ganahan na mong matapos dili mo ganahan. Kita ra ba gusto kita itutuloy di taganahan anang wakasan, itutuloy gyud. Pero ang Ginoo naghisgot gid siya katapusan din his kalibutan. Kay ang kalibutan man god mga igsoon dili mao ang Ginoo. Binuhat ra sa Ginoo ang kalibutan. Sige, lingi ay mong tupad ina binuhat ra ka. Binuhat ra ka. Dili man ka maoy magbubuhat. Sa ato pa kay binuhat ra man lumalabay. Nabitay na nagbuhat og balay dinhi sa atong parokya para ilang kapuy-an. Nangaigo sa Bagyo, nangaigo sa Anay ug Agay-ay, nya wa sad sila'y kwarta karon 40 nagyong batias ilang balay. Nya ako isip mag-birthday karong November 24 sa akong ika-60th birthday, nakakita ako aning maong sitwasyon. Ako nirong gisuwayan og tabang nga ayo-ayo unta ang balay niya kamusang nipalit aning atong slot nga CTO or Christ Transforming Union makatabang sad mo pag ayo sa balay. So naa na tay mga duha ka balay nga basig mahumana karong adlaw or ugma ba atong giayo. Nya daghan kaayo nga makapatandog nato kay nangaguba na ang balay kay lagi binuhat ra. So tanawa sa nang inyong naong, di balahi ang inyong naong sa una katong bag-o pa mong nadalaga, bag-ong naulitaw, karon nag-anam nagkaguba, wa na'y ngipon, yat-yat nagnaong, yat-yat nagsampot, ang tuhod magkurog-kurog na inignaog, sa una mag-ambak-ambak ra na sa mga hagdanan, kat-kat anang kahoy, ambak na tos ubos, karon bisa nalas pagtikang sa hagdanan, gakurog ng tuhod, gubaon na kaayo. Kaya nga naman, binuhat ra. Muna, ningingon ang Ginoo ba, niingon ni Hari Solomon, diris unang pagmasa, kung magsigi taghigugma aning binuhat sa Ginoo, unya dili na ta mahigugma sa Ginoo, buang ta. Ang tao nga nahigugmas mga binuhat sa Ginoo sama aning kalibutan kana mga tubig, adlaw, bituon, tanom, mga bato, mga beauty sa kalibutan. Nya mo na iyang gihigugma pero di siya kakita Ginoo, di siya mo ilag Ginoo tungod aning iyang mga nakita buang ng tawhana. Kanang magsigig tanaw anang samin, magsigtanaw anang samin, hala sigig yung arrange anang iyang naong, haron mo gwapag yung kay siya, pero di siya kapasalamat sa Ginoo nga naa siya'y naong, buang na. Siging gamit anang cellphone, siging tulpok anang cellphone, kanang computer niya, lingaw kay siya siyang computer, lingaw kay siya siyang cellphone, pero di siya mo ilas Ginoo, buang sad na. Siging drive anang iyang sakyanan, panindot anang iyang balay, lingaw kay siya iyang sakyanan o sa iyang balay o sa iyang dako kayong bahandi kay dato kay siya, pero di siya mo ilag Ginoo, buang na. Ikaw na be, lingiyay mong tupad ning na wapa ka mabuang, nabuang sa kwarta, nabuang sa bahandi, nabuang sa gahom, kanang nagpinatyanay karon kay gusto na siya nga siya mo'y hari, siya gyud mo'y haod niya, patyon tika kung di ka mosunod nako, mo nang naggubat na, nangabuang na na, nalimot na nga kitang tanan mga binuhat lamang. Yan na. Kinsa may taong malinawon, kinsa man ang mga tao nga niilas Ginoo nga maoy magbubuhat, unya higugmaon ang magbubuhat, dili ang binuhat.
Una sa atong tubag sa Salmo, ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Ighangad natos langit, dili ta mag-ingon, la, kanindot sa panganod, hala, nagdancing sun. Ana, dili ta magsigig tanaw, ana. Ang atong tanawon, kinsay nag-arrange aning kawanangan, kinsa may author aning atong gitanaw nga mga may kaing pagka-arrange nga mga sapa o mga kabukiran. Original ba? Na karon tanawa ang mga tao nga wa mo ilag Ginoo, ang bukid gihimo ng mga balay, ang tubig mo dalos na ngadto sa ubos, ang mga sapa sa gipangsirad-an sa maayo, ni clog up ang mga drainage na naglunop na, naglandslide na. Kinsa may gabuhat ana? Ang tao. Ang mga kalasangan gipangguba ana, mao na nahimo ng gubaon ang kalibutan. Mao na ikuyaw kayo. Ang mga santos, mga igsoon, makakita gid na sila sa Ginoo sa tanang sitwasyon. Si San Agustin, ingon siya, dugay kay kung nakakita nimo Ginoo, tungod kay nalingaw kay ko sa imong mga binuhat. Wa ko kakita nga di aday kasud sa akong kasing-kasing. Ang akong nalingawan ang dihas gawas nga imong mga binuhat. Ang mga santos kakita gid na sa Ginoo, labi na gyud diha sa kahimtang sa mga kabus o mga dinaog-daog, kakita gid ta Ginoo diha. Si kaila mong St. Thomas Aquinas, wa mo kaila, mga Santo Tomas dito sa akong gieskuylahan sa University of Santo Tomas, mo na ilang sentro nga patron dito, si Santo Tomas de Aquino or St. Thomas Aquinas. Porting bright ana niya, theologian, philosopher, usa na siya sa mga grabe ka bright. Nya na siya gitawag og 5 ways to know God. 5 ka paagi aron mailhan ang Ginoo dinhi sa atong nakita. Murabag gikan sa atong makita ngadto sa dili makita. Kay bawo mo sa iyang giingon nga 5 ka paagi nga mo'y mo remind niya nga naay Ginoo. Wa mo kibaw no? Naaram na sa Google, inyo ram nang i-click 5 ways of St. Thomas Aquinas. Ang una gyud kaning movement, kaning lihok ba? Para to mga bata, no? Lakaw sila ngadto, lakaw sila dire. Niingon si St. Thomas, kung naa gani mulihok, doon na gid nay nagpalihok. Nya kinsa mangyoy udang mo palihok sa tanan. Para sa niya akong kamot, nilihok man eh. Ang ako bang kamot, mo'y hinungdan nga nilihok ni? Dili no. Ang sa may nakapalihok ani akong kamot? Ha? Basig ang akong utok. Kaya na may mga kamot nga nag-ana na lang, din amulihok. No? Basig di na connected sa utok, sa nerves. Ana, yang ako ding utok mo hinungdan. Nga daghan man dihang mga tao nga sama nako muhigda din aman sad maglihok kanang naasod sa lungon. Di dili gid na ako. Ana ba? Do na gid nagpalihok ana nga dili muhigdag lungon. Nya sa sige niyang investigate hangtod mo ending gid siya nga ang prime mover, ang una giyong mo palihok unya gasigi gini siya glihok maunay Ginoo. Inana ba? Giduka naman hinoon mo diha. Wa na mo ilihok. Nya ang sunod kanang gitawag niya efficient cause. Doon na gyoy hinungdan nganong nahitabo ni. Gitawag niya cause and effect. Doon na hinungdan, doon na say epekto. Sama anang
nganong ang imong kaldero nga gibutang og tubig nibukal man ang tubig kay di ay kayo sa ilawom. Ana. So muna nya ngano man na kanang imong tupad mao man ay iyang naong. Dili man na siya mo naghimo ana do naghinungdan. So kining maong primary cause matud pa ni St. Thomas mauna ang Ginoo. Munang niipikto ning tanan na ay bukid, na ay bituo, na tanan ng gawas ni duna ni siya'y source o mauna ang Ginoo. Cause, effect. Sa pamuntilain niyang giingon. Kana ko nung possibility o necessity. Kanang necessity, pasabot, permanente gina siyang naa. Di na siya mahimong necessary gina sama anang galingkod mo ron diha kanang bangko nga inyong gilingkuran unsa man na temporary or necessary. Di na necessary mga guba ra na unsa may necessary diha nganong naamang kay gilingkuran tingali na ay kahoy. Ang kahoy basta nalay kahoy na gid tay mahimong lingkuranan mahinana ba. Unya kay ang kahoy mawa raman sad na siya. So doon nagyoy tighimog kahoy. Nga doon na siya daghang kahoy. Nya kinsa man ni siya nga di gyud mahunong ang iyang pagsigig panghimog kahoy hangtod sa katapusan wa nay katapusan. Mao na ang Ginoo. Mao na siya permanente. Tanawa imong naong anong nikunot naman na nga sa una sinaw man na di ba sa to padili gina permanente imong naong bisag kung saon pa na nimo mag-anam ginagkalusno pero doon na naman sa laing mga naong nga muhamis na pod nya mulusno na pod nya lain na sang naong muhamis na pod lusno na pod kinsa may nagsigig himo og hamis nga naong mauna ang Ginoo. Muna nagtanaw nimo sa imong naong nga hamis ika naagi Ginoo. Pag tanaw nimo nalusno na kunot na kaistanan ika gipalusno na sa Ginoo. Ana, di magsigig problema diha. Mao na siya gitawag og necessary being ang Ginoo. Nya ang sunod kaning gradation kanibang mag-anam-anam og level ba na ay gitawag na to good, better, sa sunod na best. Mag-anam-anam ba na ay mobo, small, yan ay medium, na ay large. Nya matud pa ni Kuan, matud pang St. Thomas, di man ni pwedeng magsunod-sunod ng kaning mga panghitabo, kining sitwasyon nga dunay labaw, dunay ubos kung wa pagyoy kinatasan kanang gitawag niya the perfect being. Perfect ba? Nobody's perfect. There is only one perfect being. Matud pang St. Thomas nga mo'y hinungdan nga magsigi gini og ka sa kasaka ang atong kinabuhi og mauna ang Ginoo. So ay kabalaka kung ang imong anak karon buangon gitawag na siya bad og mopaduol ang kas Ginoo basin ang bad mahimong good. Nyag mopaduol kas Ginoo ang good mahimong better kay tuaman ang perfection imo mang gisunod di mahimo sa nang perfect. Maubitan lang na ay mga ginikanan moingon dayon ako padir ang akong mga anak di nagyud mabangbang portigyong wanay tahod anak paduolas Ginoo paduol lang kanang imong anak mamagnet ra sad na siya marawag magnet ba na mao na siya ang perfect being mao ang Ginoo nya sunod kaning design kaning mga design sa atong kalibutan kisa may nagbuot nga ang kanang mga bato mao na iyang porma nya nigtan-aw na to sa nature mo to wow kanindot hala ka puti sa baybayon ana din hala kanindot sa mga bato ang formation sa mga bukid di ba. Why kamot nga naghimo I know nasa gitang tog man-made beauty pero lupi gina siya sa natural beauty.
Kining beauty bisag ginagmay og dinagko matud pang sintamas nagkinahanglan ni og intellect. So do na permanently intelligent being nga diha ta ni ambit aning tanan natong mga intellectual capacity to design. Nya kining maong intellect nga kinadak-an nga intellect nga di mahuman og di gyud matapos mao ni ang Ginoo. Yun na ba? Sige, lingya imong tupad. Ingna kaybaw ko ang Ginoo mao'y naghimo nimo. Kay basin ang imong una-una ang iyang papa mo'y naghimo nya imong nonday nimo liwat na sa amahan. Wa ay natinta lang na sa yawa, munang mura na siya giyawan-on karon. Pero ang Ginoo may naghimo ana dangop sa naghimo. Mabitaw din karon kaning atong gipamaligya nga slots unsa may atong gihuna-huna nga ang Ginoo mo'y nagbuot nga mamaligya tag slots. Nya unsaon man ni nato inighuman natog dawat ibalik nato sa Ginoo. Dili nato isod sa bulsa. Ingkaw niya pa dirwa na kay kwarta kun imo nang gastuon tanan nga gipanghatag. Unsa nalay para sa imong future? So don't worry. Dunay source sa wealth nga di gyud mahurot og mauna ang Ginoo. Muna ma-relax dayon ka basta naa ta aning huna-hunaa. Muna si Saint Elizabeth ni diretso gid siya hatag sa tanan niyang bahandi pagkamatay sa iyang bana ang lugar sa iya nga share iya ginang gipanghatag tanas mga kabos gitukod niya mga hospitals aron tabangan ang mga kabos total naa may Ginoo. Ug wa na siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon. Gipugos siya nga magminyo pag-usab kay bata pa man kay siya, 20 years old pa man siya atong pagkamatay siyang bana, one agid siya nagminyo. Iyang gi-offer sa Ginoo ang tanan niya sa dihang mura gipugos gid siya kay guwapa man ni kay siya. Ingon siya sige ron pugsa ko, ako'y mangunay og putol aning akong ilong. Kaya ang ilong man mo'y makapagwapa sa babae, no? Usahay. Nawa ko nun ang inyong ilong, nakapagwapa ba na ninyo? Ang iyang buhaton kuno putlo niyang iyang ilong para wa na kuno malipay sa iyang beauty, wa na ganahan mga sawa niya. Awa na lang sad siya pugsa. Nana, ngayuban mo nas ginhawang pa-injeksyon sa ilong para munindot siya iyang putlon. Kay ngano man the beauty of God mo iyang nakita, dili ang iyang beauty. Muna salamat ha sa ning palit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 323 ka slots pero napay 59,677 ka slots nga available. Nya nga to sang sitiyo na natay halin nga 18,914 napay 21,086 slots nga available. Yan na ni 60 slot challenge tag 100 pesos lang ni siya. Nya sa ato sad nga kanini ang kuan sana 30 katong disap sa atong disap na nasay additional nga halinato niabot na ang mga pledges og 114 ka slots. O niya 26 slots na lang ang available. Niya sa 114 slots nadawat na nato ani ang 100 slots actual cash investment, ang pledges 14 slots pa. So tag 500,000 pesos per slot ni siya with 25% interest per annum. So kining tanan bunga ni sa Ginoo nga mao'y nagpalihok sa tanan o kinsa tong mudangop sa Ginoo iya ra sa nang suplayan kay siya man mao'y prime mover, prime inspirer. So atong pakpakan ang tanang ni cooperate sa Ginoo. Salamat kaayo. Kamong na ay mga 500,000 diha ipalit dapay 26 ka slots. Di maganaman gini siya kahurot.
nasa to ini text na ako, Father, di lang ko musaad og pila, pero ako patong subayo ng ako ditong deposit, time deposit kay ako lang sa to dinhing ipagamit. Basta mga buutan na ni mga tawhana i-terminate nila ilang time deposit. Nagani uban maingon, naamang ko'y i-loans bangko pa der, kaya di ako'y gipatukod nga balay, ako lang ning pasubraan, aron nga kining akong sobra nga loan, ako ning ipuno diha sa imong kuan, kanang disap, ana, kay haron maka tampo-tampo sa ko, nako, kanindot, ana, naghuna-huna ba, gigiyahan sa Ginoo, gi-inspire sa Ginoo, kay lagi, ang Ginoo gyud mao'y atong gauna. Okay na yung atong mga projects din dagko man ni kayo, mahimo ra gyud kung ang Ginoo mo itong dangpan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na din ata mabalaka kay naay Ginoo, ing na ayaw nagkabalaka, naay Ginoo, nyag mamatay ka, naaray mo puli nimo, ay kabalaka, di ba? Kay ang Ginoo magsige ra naghimog tao. Ingka ang akong mga anak, ay kabalaka, naay Ginoo mo ra nay mo supply anak. Ang akong bana, makakita ra naglaing asawa. Kuan lang gyud kanang dawata lang gyud ng tanan. Nya ang akong ang akong bana pa dero, ang akong asawa pa dero, mamatay ko, unsa no yung bata para ba ni? Basig mahimo sa ng santa or pwede sana siya maminyo ikaduha. Mas gwapo pa nimo. Ana. Ang Ginoo ra gyud ana mo mo kuan. Nasa uban 80 na edad, mangandoy pa gyud pader, kakita pa kakugbana, ada kamatay na lang tingali diha kanang hapit naman ka musaop kanang ay nalag pangabisyo, pero ihatag sa Ginoo ngano gundili. Ginoo gyud ang atong agdon. Sige, manindog na ta.